ingon nga Diyon nga usa ang ato ang kalibutan, no? Kung ingon ka o kinabang ingon dito nga sa akong pagpapanlakaw tuluy ang tibok tanang katawhan. Ito sa imong kinawi siguro magkaisunan. Kung subungon kang ini, no? Kung sultihan kang ini sa tibok kalibutan, sa tibok nasod, sa tibok kapupunan, subungon kang ini nga adto sila kudugi sultihis ka matuwa tanang sila, no? Kayo ko siya kukulingon siguro nga di na ko kaya ang pagtulog na ito kay pagkadaghan kay nila. Ito na yung mga mensahe, may mga pagpasabot sa barang kasulatan. Ang mga tao, mingon sila nga, hala, pwede mo na layua, hindi na ko kaya. Limang ka, uban na ito Amerika, uban na ito sa lapitan ng nasod, at nila ito kayo na nabasa sa Biblia. Masultihi, ang tibok nasod, ang tibok kalimutan sa pulong sigiyo, ang tanang katawhan na magkapati ini, magkapaton sa kaluwasan, no? Kung ikaw mismo siya magkabulingon, kung magkaigsunan, isa ka, nga giingnan nga gipasabot nga sa pagpasabot ni kaingon nga isa ka sa gingon nga kalibutan, no? Kanang gingon nga kalibutan na ang igsunan nagpunting kana sa ato kita nga tag-usa, no? Kita isa pasabot kita nga kalibutan, no? Muna gisugok kanimo nga sultihi ang tibok kalibutan ang katawhan. Ang sa katawo sultihan mo na siya tibok nga niyang kinabuhi para masayod siya sa katuwaran pandali siya matawag nga magmahay, basulon ka sa imuhang anong wala ka kaniya magtagan o wala ka na magsulti o sa lang kay gayon kay itong mga pastor, no? Tinood lang, no? Kinanglang gid nga lifetime ka nga naa ka sa simbahan handa ka motudlo sa pulong sa Ginoo, no? Ayaw gid likay, ayaw gid tago ikaw butang sa kalagad sa Ginoo. Sulti gid sa pulong sa Ginoo, masakit man o dili sila masakitan kay natural gid kana ay pulong sa Ginoo. Ningon ang pulong sa Ginoo nga mahait pa kasi espada nga duhay sulab ang pulong sa Ginoo. Sultihan gid ka dili ta kamayan nga sultihan kay ang imong kinabuhi wala man kay ingon nga no? Napunta sa dili maayo, nangalagad man ka, duol mo simbahan, misulti ka man, minaw ka mas pulong sa Ginoo. Pero ano lagi punto nga makalimot ka sa imong kinabuhi. Muna nga ang usa ka punto diha nga masayod bugas mo turan mo sultihan ka para nga dili down ka, mabilong sa gingon ba nga kay papunta sa dili maayo ang imong kinabuhi. Wala karon kay suna. Sa taas sa atong panahon nga pagpangalagad sa Ginoo. Kung mingon ka sa imong gulingon nga sure ka sa imong kinabuhi, muna imong approve sa imong gulingon nga ako. Sure lagi ko na nga ayaw gyud hulong, ayaw gyud undang, ayaw gyud o pagdiling sa mga turan ni abot sa Dios kanimo, no? Kay kung mingon ka sa imong gulingon nga luwas lagi ko, sure lagi ko nga makapaton mo kaluwasan nga kay hinunong man ka. Usaon na lang ang paasa nimo nga kasiguruhan sa imong kinabuhi. Dagan ang mga tao karon kung makidebate sila, mingon yun sila sa ilahang simbahan, silang pundok, sure lagi na sila, no? Sure lagi sila nga maluwas. Gansita, kaya ato kinabuhi karon, kung wala ka tayo kasayuran, sabihin niya ka ako kaha, no? Sure magkagha ko nga maluwas. Pero ang pulong sa sulti kayo, no? Sa tanang minawat kaniya, sa tanang ito siyang ngalan. Munang tagaan tagkatungod, mahimong yung anak. Munang pasalamatan niya na mahina, no? Sa itong kinabuhi niya, isugot ta, nga musulti kita, no? Sa itong kinabuhi, karon kay dagan matagparinti. Dagan patang mga tao nga dapat nagkusultihan sa pulong sa Ginoo, kay isa man siya sa isugot na nato. Isulti ini sa tibok nasod. Isulti ini sa tibok kalimutan ang pulong sa Ginoo. Pero doon na pa tayo ngayon nga tinghaon sa itong kinabuhi, no? Ang ngayon na itong ibutang sa tuwang unahuna o pagbati nga kikinahanglan din nato ang doon ay gingon diha nga say kayo lang ita usahay nga
Ama maging ng ingon diha nga magkuging ta, no? Pero dili na magkuging nga maglimpisa, maglampas o magbanong trabaho sa atong ninis kalibutan, magkuging ta pod para sa mga utang nga espirituhanon para mo kini siya ang maghatag nato nindot nga kasiguruhan o hatag nato ang makakuha daw na mag-ingon diha nga reward sa atong kinabuhi. Muna nga ang ingon diha nga ano nga mutuo ko sa balang espiritu tungod kay part siya sa ato ang sa pagka-Dios, no? Pagkamahan sa Dios. Isa rin siya sa gipasabot yun ka na to. Daghan kayo ang mga punto nga makuha na ito nini pagturunan, pero ang ngayon ito ibaluan, no? Sa atong kinabuhi nga diha sa atong pagpalayon sa panggalagad sa Ginoo. Doon natin ako kayong buluhaton, no? Nga kinahanglan nato nga matuman kini, kinahanglan nato nga mabuhat nato kini, kinahanglan nga atong isulti kini, atong kini pasabot sa mga katawhan kini kamatuoran. Ora rin nakulang ngayon nato nini. Kung samtang napato din sa balay tiguan nga nagtigom, no? Napay mga punto nga makatabang nato para masabtan pa nato ang tanan, makuha nato pagtulunan para may baluta na kita di ay doon natin ako kayong atong danan pagsulti sa pulong sa Diyos din sa ato ang dapit, no? Muna nga isa ko nga mingon yun samtang usa ka nato nga maningkamot atong paningkamutan na doon natin asa mga napitan nga nahimutan, no? Asa mga napitan nahipuyo na nagpuyo ituluan tas Ginoo nga gisultihan ta nga pasulti gid ang pulong sa Ginoo sa tanang katawhan niya kay na may panahon na may pagkabuhaton baptismo sila lagi sa ngalan sa samahan sa anak ug sa espiritu. Mo kana nga punto nga atong ginapasabot dili nga mutuo kita sa bilang espiritu tungod kay nagtuo kita nga ang Holy Ghost or ang Holy Ghost, no, parte siya sa pagka-Diyos po, no? Wala nga ang balang Espiritu Santo Diyos po na siya o ang ngayon himduman dunay po na siya kapart sa siya sa pagka-Diyos or Godhead. Kadua nga punto kay sunan because he has a divine attributes, no? Holy siya, no? Sa iyo nga pangutanong tao sa mga sagot niya na ngayon omnipresent, omniscient o kinigingon diha nga omnipotent o eternal, no? Ang omnipresent ipasabot nini nga ang Dios naging sa tanang dapit, no? Example nato, no? Kung ang Dios na din sa atong simbahan karon, napo na siya dito sa lain na pud nga church, no? At the same time, no? Kung alas 12 o kung alas 11 na ang Dios diri, napo na dito sa oras nga alas 11 ulibog ka. Pagkadaghan na bang Dios, no? Nga morang oras nga naa, no? Tayo luman nga ang Dios kamhanan. Ang Dios naa siya sa tanang dapit kayon, no? Yun ta makaingon nga tungod kay sa ato makatuunan dili siya tao nga sama nato nga dili kita makahimo sa gibuhat sa Dios kung sinasang dapit na siya. Kita naroon rin nakita karon. Wala tayo dito nakita sa palibot, no? Natag din. Muna nga inyong naman ito nga ingon nga siya Dios nasa kahong, nasa power sa English pa, no? Nga ang Dios present siya sa tanan nga dapit sa maong nga at the same time sa pareho nga oras, no? Ang Dios sa usab dito sa lain nga simbahan karon, no? Miduyog sa ilang mga pag-ampo, mga magsimba o mga pag-awit. Nausab nato din karon. Ang Dios kauban sa nato karon oras. Mga hinumduman nato malipay ta tungod kay ang atong ginasimba gamhanan kayo, atong ginasimba, no? Maalamon atong ginasimba na kaniya ang tanan sa iyang pagka-Dios. Mga dili kita makalikay sa ato ang pagkabuhaton. Unsay gibuhat nato makita gid ka sa Dios, no? Negative man siya o positive, makita niya o mahibalo siya nga ang imong gibuhat dili niya ikalipay, no? Nagitudluhan ba kita anang bersikulo sa Matthew 22:9 nga itudlo gid ngatos tipo nasod. Siguro kag nasod tanan kita gitudluhan ini tipo nasod man gyud, no? Usa ko man ato ni pag amuhat ini nga
na ang uban na to, magtrabaho, kumantas ng kubalingon, tungkol kinangyahan ng mga tao, panginahanglan ito, matagos ng panginahanglan. Gipabot pa rin sa ato nga itutulog niyo kini. This day, no? Sa English pa, sa atong nabasa. Whole nation, whole world, no? Tipo, kalibutan, pag-iyon. Naglibog siguro kasi yung kinabuhi. Arang magiging ka na kayo ka apiki, no? Arang magiging ka na kalisura. Kay ako magigisugo nini, wala magiging kapability pag-ato sa laing nasod, no? Naging sugo magiging ko, no? O sa'yo, buti pasabot niya na, no? Buti pasabot niya na mga isunan, kitang tanan ng mga katawan. Sa balang isulatan. Sa matag usa ka na to, isa siya sa gipunting nga kita. Piningingon niya na tibok nasod, no? Ang kanato, punting ka na to, ang gingon nga, isulti kay pulong sa tibok nasod. No? Individual na to, ingon nga makalumati, makadungog sa pulong sa ginong. Isulti kay kini. Muna karon mo kay sunan sa iglesia, doon ay mga katawan nga ginhatagan ni o mga buluhaton. May lain ng pagkabuhaton, musulti na sa pulong sa ginong. Sa kubanan po nga nasa sulod sa simbahan. Hindi ta matingala, hindi ta matawag na to nga sige pagwati pulong sa ginong. No? Nya ang pulaan ng puntaan na, no? Muli pinakatinuod nga gisugo sa Dios kanato, no? Ngano nga mututa sa lang Espiritu Santo, ngano nga mo tuta, may baluta nga hiningon nga holy attributes, no? Kaya sama ning omnipresent, kay omniscient, omnipotent ug eternal, no? Ang omnipresent bawa na to nga ang Dios. Nagit sa kanunay uban kanato. Muna gipaabot kanato, ginapasabot kanato nga mag-amping ta kanunay may baluta nga wala ang Dios mo laipalayo kanato, always na isa sunod kanato. Muna gipahinumduman ta kasi ang ngayon buhaton kanunay para dili ta may adto sa pagkadautan atong kinabuhi. Muna gitudloan ta, ginanta nga tudloy ang tibok nasod, tibok tudloy ang tibok kiningon niya nga kapupunan, tibok kanita mong sultihan, no? Pero kita mismo na makikisunan di pasabot unsay kahulugan niya na kiningon niya nga go niya isulti na yun ang pulong. Muna isulti niya sa Mark, no? 16 Mark 16 kami pala kasulatan Mark 16:15. Mark 16:15, ningon siya kanila, panglakaw kamo sa dimog kalibutan. O isang yon kining maayong balita ngadto sa tanang mga tao, no? Doon tay mga buluhaton nga gibabot sa Dios kanato mamaya atong pagtiwaon nga atong mahimo sa atong kinabuhi. Kumingo sa mulingon nga di mo kadto dito nakita. Naan ka Kristohanon ka. Nabi tayo anak. Kaya itong anak mo na ipasabot nga isa na siya sa ingon ng kalibutan, no? Kailangan masultihan siya, kailangan matudluan siya sa kamatuoran para nga dili sila, no? Kung dako nga wala sila sa ingon kain sa pulong sa Ginoo. Nagipaabot ka na to, no? Sa itong kinabuhi nga doon tayo magkakuhan sa itong pag-usap, no? Nakaigsoon siguro nga mga lagad sa Ginoo. Nakay mga kasilinganan wala pa sayo sa kamaturan na pa na ito yung obligasyon niya lang na masaktan nila kung masultihan sa kamaturan para matuma na to ang ipasabot sa balang kasulatan nga panglakaw ka mo kung isulti ang pulong sa Diyos na to kanila, no? Malagingon niya nga kapahin dito na to ang atong pagpaminaw kapahin ka na ng